Hi guys! Welcome to my vlog again. So, kumusta mo diha? Kumusta ang inyong pag-stay at home? So, I hope na okay ra mo tanan. Natay nindot nga buhaton na pud karon. Adlaw atong buhaton karon maghimo tag jam, no? So mo na tong nahununan karon, pero unsa nga jam? So before that, gusto ko mag-shout out di ay ang akong amigo na Bishop sa Ward 1, si Bishop Dage. Shout out sa di ay sa akong amigong taga Lapu-Lapu na si Bay Ralph Castor. Rock and roll, Ralph. Kumusta ka diya? Stay at home lang diya. Ay glabang sa Lapu-Lapu ha. Ha? Mo ni atong buhaton guys. Ang sama ni siya. So, mo ni siya ang Tambis, Macopa kung sa Tagalog pa. So, ang buhaton na to ni karon, himuon na to og Tambis jam sa Bisaya. So, mo ni ang mga ingredients o procedure. So, welcome back sa akong salida karong adlaw. Salamat sa inyong pagsunod sa akong mga salida. Naara tay tulo ka mga ingredients ani. Sayon na kayo ni. Dali na po ninyo makita ni. Okay, so mauni siya. Usa ka lemon, 1 cup o puti nga asukal. O syempre, ang tambis or makupa sa Tagalog. So, unang buhaton guys, i-remove na ninyo ang liso sa tambis. O inyo na pong hiwa-hiwaon. Unang buhaton guys, inyo sang dugmukon ng tambis pinagi sa blender. Anto, nagugmok siya maayo. Sumaw na ni siya guys. Nahuman na siya og blend. Nadugmok na siya. Og ready na ni siya lutuon nato karon. Sunod buhaton. Guys, iandam ninyo inyong pot. Ilunod na siya. Hinay. Slow flame lang ha. Kayon siya. Dayon isunod ang asukal. Kayo na siya. Kayo niya siya maayo. Kung masagol tanan ng asukal sa tambis, okay lang gikuhantod. Lapot siya. Then sunod ilunod ninyo ang lemon guys. Lemon juice na guys ha. Ngano butang namin siya lemon guys. So para dili madali mapanhos ang atong jam. So mo na purpose kanay lemon. Okay lang yung kahantod-hantod siya. Mag sticky na siya. Sige. Ano siya guys, nagbukal-bukal na siya. Hindi pa na siya pwede. So dapat yun mas sticky na gid siya. So guys, ano siya guys, muragahi na kay siya. So mo na ni siya guys. Nahuman na ni. So, inyo na lang ipabugnawon o kamoy bahala, ibutang ba ninyo sa inyong garapon na may giandam. Okay? So, guys, human na ang atong tambis or makupa jam. So, umao na siya. Gibutang na nako sa garapon. Ibutang na ninyo o i-store ninyo sa bugnaw nga temperature. Kanya, kaod, kung bugnaw na siya, ato nang tilawan. So, guys, awa. Dan. So guys, umana tagluto. Yan, so nabutang na po nato sa garapon. So siyempre, time na nato nga tilawan nato ang atong jam kung makapasarba. Okay? So, kuha ta. Natay slice bread. Yan. Nato na ipalaman. Okay. Sada na to. Lami oy. Lami kayo. Love, come here. Come here. You taste it. Taste it. Yummy. You taste it. Taste. Yummy. So, salamat sa inyong pagkuyog sa pagtan-aw aning silida ha. Sa sunod na pod.
nga mga salida atang ipirmi ha ang atong mga salida guys. Salamat, paalam.